ang YouTube channel. So for today's video, naami karon sa Pantalan sa Talibon. Kay moadto mi sa isla sa Gindakpan. Yes, so moadto ta karon. First time namo nga moadto sa Gindakpan Island. So part na siya sa Talibon. Unya amo nga to dito karon kay didtong islaha nadakpan amo ang igagaw. Yes. Nga anak ni Kuya Mano og ni Ate Helen. So dito siya nadakpan sa iyahang true love. Char. So dito siya nadakpan sa mga parents and siya pod ang midwife dito sa isla. So ato siyang bisitahon dito. Niya atong tanaw ng ilahag isla. So shout out sa tanang mga taga Talibon og sa tanang taga Gindakpan. So shout out niyo, see you there. So mana mi diha guys. So see you ninyong tanan mga taga Gindakpan Island. So looking forward to see your beautiful place. So daan na mi karon kay mosakay mi og bangka. So among sakyan padong dito is bangka. So waiting na mi dire. Excited. Yes, so excited ang tanan guys kay first time na mo umadto dito. Nya mosakay bangka si mama wa mo uban kay mahadlok. Mahadlok siya sa Mahadlok sa kayo og bangka si mama. Yes. Si papa mo inaa. side. Yes, shout out. Eh gusto na po siya mosakay og bangka ba? Oh, di pa do yang gibalikan. So see you later. Guys, moadto ta dito. Nagsakay so dana ang coming na nga to ang bangka. So mo na siya ito sakyan kana. Mo na ito sakyan. Bangka. Guys, sakay na sila sa bangka. Sakay na sila. Oh yes, and ako'y last. Nga mong sakay. Uy! Jesus! Dangga. Yes, so nakasakay na mi guys. We're here na. Uy! Uy! Nada sa kuya. Pwede ka udah konduktor. Unsay nga na niya Kuya Mano? Tino. Tino? Shout out ni Kuya Tino. Amo ang kinakusgan nga unsay nga na ng driver og pambot ay pang ha? Operator. Ha? Boat captain. Boat. So shout out ni Kuya Tino. Sagot ay smile. Kabut. It's not a thing. It's not a thing. Sabot no? Yes. Ay, ikaw ito sa tuto na. Sini ang wari. Makita rin ako. Noon sa. Nara sila. Okay. Kabut yapon. So guys, padong na pandaron ang makina sa amo ang sakayan. Sa paglagpan. Ano mo da? Nalet. Pwede ari mo ko da. So, diris mama. Di. Paglagpan. Let's go guys! See you in a bit, Gindakpan! Wow!
So guys, naabot namin sa Gindakpan. Tara sila nang naog na. Giagak kay murag kuan murag hadlok maning. Yes, shout out ni Kuya nga nagtagbo in taon na mo yung tig kuan. Salamat. Uy no, pagpakuha no kay nako. Ulok pa yun, Soy. Thank you. Unsay nga ni mo? Ha? Rizalito. Shout out ni Rizalito. Thank you, Doy. Nay mga bata ni guys, so tanawa. Hi guys. So naano mi padong namin sa ilahang anali. Baklay namin ta sila. So guys, tao ba ang dagat karon mo na nga ilang agianan na ay mga tubig dagat. Pero dili pa ni siya habog kuno. Taga paa. Or taob or hunas. Ni hunas na di ay. Hi. Sila. Hi. So guys, mani lahang kuan, lahang gym kintahay. Naghan man pong tawan eh. So kini siya guys, naguba ni siya pag bagyo. Aray. Center. So guys, naguba na siya pag bagyo. Ang ilahang center po dito. Hello sa tanang mga taga Gindakpan, ano namin sa inyong isla guys. Lagyan kayong mga taong dyan eh. Hi! Ang saan mali? Kaya ba? So, manilang simbahan guys. Mani simbahan sa Gindakpan. O man di po kayo maunsa di lang simbahan. Hi kuya. Ayong palis. Hi sa mo be. Hi. Layo pa man di. So guys, padong dire. Ngari abot sa mini. Layo jud Hi. Nako si Dodo? Nako si Dodo? Amo ikaw gabantay? Di siya mama.
Hi, abot na mi guys. Na may ilahang anali. Aling! Nana sa ilahang anali. Hi, Ling! Hi! Hi! Welcome to Yes, nakaabot na dyan me. home. Yes. Ato ikuan. Pila ni ka kilo ma? Wow. Grabe, dako. So guys, nanawa, naidako kayong lambay. Arang dako ah. Unsa ba ni? Itlog. Buntis ni. Daghan kayong lambay ang gisayang. Kung sa kuan pa na taguan. Iwad o kanang sulanan. Iwad o sulan. Balhin o kuan sing. Magkuha pagbaldi sing. Ay, planggana. Magkuha pa sa alang yung planggana. Ay, tesa. Grabe. Daray, balhin. So guys, atong hawason, grabe lagmi. Sus, mao na yung paboritong room. Lang, tanawa lang. Salamat, Arite. Lang, tanawa lang. So, mao na yung paboritong runa, guys. Kuha na sa papang Marvin. Pili lang. Wow, salamat sa papa ni Marvin. Kanang bagi, meron na buka. Totoo, labi dako ato. Winner dyan siya, guys. Nawa. Wow, May bihod niya guys. bihod na. Tots, parang matots. Oh. El, tanawa. Sahil. Tanawa sahil. Mo ni nakalami anino kay. Nakalami aning isla ba kay bunda o mga kuan. Mga wow. Malingaw punta ini. Pugi para ba? Mama ni mo yan Uy. Nag-video ko. Arang lami ato natin biyang. Nami sa gindakpan guys. Karon nakakuha na si mother-in-law niya na liog isang plangganang lampay na tora gituha na ni. Yes. Sa video tani. Yes. Thank you, Ling. Yes. Ano yung mga gagawang kinakusgan na? Wow. Sahil. Dayan o. Lah. O pag ganun mo, luto. Oh, fresh dyan na. Fresh from the kwan. Fresh from the sea. Dagat man ino. Kitag lampay dako. Arang, si mama, wawaw ba na ne? Lagra ko magtanaw-tanaw ini oh. Pero Oh, shout out ni mama, wa mo ban.
magtambay ma. Oh, tanawa ma. Oy, nagkibot-kibot. Nawa guys, oh, buhi, oh, nawa. Nawa na, naglihok guys. Kanang mulakaw sa Java. Masingan sa imuhang ugangan le? Napawan ha? Tingan sa papa ni Marvin. Valentino. Shout out ni Kuya Valentino. Nga mo'y nagkuha ani. Thank you. Wow. Oh, baka mga ba? Zara ko sarap baka mga. Baka mga. Mamaak no. La mamaak na oy. Mamaak na oy. Ooh. Papunta na ko. Ako na anak na. Ay, ingkong ingkong da angga kunoan. Ang angga sa nagkuha na. Ah, ni Ingkong Takot dai. man na lang ingkong ani tira. Ah. Kana angga sanaan ba? Wow. Tama guys, buhi pa jud siya kayo. Patay ka. Ana man hawiri ana ro di ka pa. Mamaak ra ba na kusuga pa do. Oy, patay ka jud ka. Kana sa kapakan kay na anak nagkuha na ko saon. Ay ba na maguna. Guys lang na. Uy, pado. Pado, kada yung kamot pado. Ayaw, ana mere bra po manggod. Rumlon mo nga po sila. Bugnua daw pa daw. Luoy man. Kaya kita mamaakan si Bugno. Shout out niya po, wag kita sa Sorry apo. Sorry apo. Lang, darawa lang. Ay, nakakita na sa video pero di kahilam. Dadaan. Dadaan si apo anang mako sa mo. A few moments later. Hello. Narag baby ni Aleng. Say hi. Baby. Say hi. Besa smile sabi smile. Asa man? Smile. Smile ko no. Smile sa oh. Eh. Eh. Gamay nagkuha nga sa ngipon man no. Yes. Tubo ning diri og diri nagputik pa. Pangirong ang mata. Chicken. Ningaw sa Dagay ka timayla di ba tala? Ade sa kawa do. formato. Oh. Isa ra rin po. Isa lang. Malito ng dagan. Pagkamarang mo, handol lang. Ano, maglapad ito. Wala manggod na. Masa na adjust. Kao pa ng mata mo. Marag na baguhan sa ba? Amen. Naluto na. May tambo na. Wow. Arango. Wow. Sige pa. Kumbati pa. Ang sumara dong. Pero kita na. Kana na Anali en ilambayan. Nadlo ka be? Ikaw na mo guys. wala bihod. Di man jud na. Di man na mo guys. Oh, naluto na itong mga dagko. Oh. Guys, naluto na tong gidakop guys. Mao ni Tuyo ba? Wow. Ano na tayo susuluan. Tanong ka, dito de. Dito. Adit dudong oy, di man. Inana din pa doon ay itom da ako. Dito. Guys. Ay. Di na mo mamaak, buwag naman na to isang. Kato yung pasayan sad nga kanang dako ba ko kanang pinulit at tumabing dako si kayo. Nay sungay. Tama na to. Ana mo ko putoy gayon anak lang. So, hadlok sa siya atoy. Edo pa mo to. Atot guys. Mo to ni ganahan ni papa Kani ng guys, dako ang likod guys oh. wow. Abaw ko basta kay lihod kay. Ibo silpon pen, mo ko anong pen na. Hala, uk ba ka na day? Ako ba na? Ay sa kay init sama. Aw
init pa. Papunawa, mapasok. Ay, una na nung yung bihod kay. Init pa man. Dok, sa dok, pao. Wow, lagi. Sa dok ta. Kada dilo na kag sticker. Wow. Lah, kana pa do. Man, sige. Kita na ina pod. Ada tinud na wa man. Kung sa bahay nila Marlo. Biyang oh. Oh, ma, tanawa ma. Di arag tambok. Shout out na inahan diha. Hindi bitaw. Ma. Ay tamang ay ro taras lola ng mga videoan. Mga bitaw. Lingaw jawa diyan. Yes, kaya mano. Tambok damo. Dam soup din soy. So guys, nana po, unsay nga ni pa? Saang. Diyan ay kuan nga dagkong isda. Oh my god. Kani may lami to do. Mayo kog suka to ay asin. So guys, maniod to ta. Asin na ang kanon. Ari kaling ko tayo. Niod to ta guys. One eternity later. Guys, maniod to sa ta guys. Another putahe na po guys. Nag-up na. Yes, nalago na oh. Wow. Itong kaon na ko ano niya. Ito. It's the bit thing. Oh. Kani jud may kani. Kani ako kay dako ikog dako. A little longer than a few minutes later. So tanawa guys, oh ilahang bit-bit oh. Nakada na bring house nya seafoods. Hala amo nang ganon ni. Yay, thank you sa pa-bring house. Napay buwan. Wow. Aray, kalamit sa buwan. So mangulit nami karon. Ay sa tibiyang full pack.
Full pa kayo, Brigham. Thank you so much sa tagbalay nilang Marvin ug ni Annalie. Thank you. Thank you. So, thank you so much for watching guys. So, muna ato ang pagbisita din sa Gindakpan with the Panyares family. So, thank you so much ni Marvin, ni Annalie, ug ni Marvin Lee. Ang ilang cute nga baby. So, thank you so much. Thank you so much, Annalie ug Marvin, ug sa mga nagluto sa among paniud to iyaan ni Marvin. Thank you so much. Ang lamian gayo nga paniud to. Ug sa iyaan, uyuan, ug sa katong mga nag-prepare ani among gipaniud to ug sa among gibring house. Thank you so much. Shout out sa tanang taga Gindakpan. Thank you sa inyong pagka maabi-abihon. Bye!